Unsa ang programming language? Ang programming language usa ka sistema aron makahatag kita og mga instructions sa usa ka computing device sama sa desktop computer, laptop, tablet or smartphone. Pinaagi sa programming language, pwede kita makabuot sa mga butang nga gusto nato mabuhat sa atong mga devices. Ang mga software or apps nga atong ginagamit nahimo kining posible tungod sa paggamit og programming language. Naay daghang klase sa mga programming language gikan sa low level ngadto sa high level. Sa low level naay assembly ug machine code. Sa machine code, ang imong instructions pinaagi sa binary code or kadtong mga number nga 0 ug 1. Sa assembly language, masayon na sab ni siya buhaton tungod kay naa na sab kay magamit nga mga keywords. So, mas higher ni siya gamay sa binary code pero nabilong gyapon siya sa low level nga programming language. Sa high level language na pod, naasab tay mga nagkalain-laing klase nga mga high level programming languages. Sama niini ang mga C, C++, naay Java, naay C#, naay Python, PHP, JavaScript, ug uban pa. So, katong akong gipang-mention, ilan lang to sa nga mga examples no nga kasagaran nga ginagamit sa software development karong mga panahona. So, kadtong mga programming languages nga akong gi-mention, mao to siya kasagaran ginagamit gikan sa pagbuhat og simple nga mga websites ngadto sa mga web applications ug mobile apps.